Oy, nganong na may YouTube karon? Kinsa ang nagtukod ni ini, kinsa ang mga founder ug giunsa nila pagpalago ni nga kumpanya. Ang YouTube nagsugod ni siya tungod sa tulo ka tawo. Kaning tulo ka tawo mga empleyado ni sila dito sa PayPal nga kumpanya dito sa Amerika. Sila si Chad Hurley, Steve Chen, Jawed Karim. So kaning tulo ka tawo mag-amigo ni sila, kauban ni sila sa trabaho dito sa PayPal. So sa una nato sila problema kay nangita sila video tong usa ka singer bitaw nga si Janet Jackson in which naglisod sila og pangita. Kay kato nga video sa Super Bowl man to sa NFL bitaw usa ka sports sa Amerika in which nay controversial video dito si Janet Jackson in which wala nila nagka-problema sila ba kung usaon nila pag search to siya nga video. Then ikaduha nga rason nganong nagtukod sila aning gitawag nila nga YouTube is nanay mga website sa una nga pwede ka mag-upload og mga video pero di siya makadaog og mga bugat ng mga files. That is why nakaunahon na sila nga magtukod sila ilang kaugalingon na pwede maka-upload og mga large na mga files. Ni katulong nga reason is ang original jud ning YouTube is dili YouTube ang pangalan kundi TuneIn Hookup. So kaning TuneIn Hookup mao ni ilahang original jud nga plano nga website in which kuan ni siya dating site. Meaning, kanong musulod ang website is pwede mag-upload o nga video para makakita og pares bitaw. Sa ato pang panahon karon mga dating app. Sa una wala pa may dating app. Ang ila dito is mga website pa. Pero kato ilang website is wala ni patok katong TuneIn Hookup. Mao to ilahan na lang gibuhat og free to nga website. So bisag kinsa na lang pwede mo-upload dito og mga video. So mao to katong ilang ikatulong member bitaw si Jawed Karim is nag-upload og pinaka first nga video sa YouTube. Ang title ato is Me at the Zoo. So iya tong gi-upload katong April 23, 2005. So pinakauna nga video nga na-upload sa YouTube is kadto siya. No, ang una nag-upload is ang founder mismo, si Jawed Karim. So kadto siya 19 seconds ato siya nga video. O karon daghan na pud kay ito siya views. So historic to kay mao toy pinakauna nga video nga na-upload sa YouTube. Human na to is daghan kay nang inganyo bitaw ng mga tao nga sige upload sa YouTube in which dili na makaya sa ilahang site. So kato nga site is beta pa man to kanang napabitaw sa testing stage nga website. Gusto nila upgrade or i-level up ilahang site pero wala sila dako nga kapital. Pero kana nasulbad nila nang problema kanang pagpa-upgrade sa ilahang website kay namay usa ka investor nga nag-invest sa ilaha. Og nitabang og nihatag og kwarta para mo level up or ma-upgrade nila ang ilahang website na YouTube. Kanang investor is kanang gitawag nga Sequoia Capital. So kanang Sequoia Capital mao na siyang isa sa mga pinakadako nga investor sa tibuok kalibutan. Sila ang nitabang sa YouTube so katong tulo bitaw nga founder. So ila tong gi-investan og 3.5 million dollars. So mao to na upgrade na ang YouTube no, daghan na kayo maka-upload pero naiduha ka Chinese ba nga nag-upload dito og video in which nag-viral ni siya. In which katong video nila is napansin sa usa ka importante kay nga tao, si Susan Wojcicki. So kani si Susan Wojcicki mo ni siya ang product manager sa Google. Ako po nigambag si Susan Wojcicki sa YouTube no. Nganuman di ba product manager niya sa Google? Iya man tong mga amigo, iya tong kaila tong tag-iya sa Google na si Larry Page o si Sergey Brin. Kaya ang sinugdanan sa Google is dito man sa garahe ni Susan Wojcicki nag-start. So mao to nilago na, nakwartahan na ang Google no, nilambo na. So dakog impluwensya to si Susan Wojcicki sa katong founder sa Google. Og iyang giingnan nga pwede nila paliton ang YouTube. Kaya nakita niya nga dakog potential nga mulambo ning YouTube. So mao to gipalit sa Google ang YouTube. Ilang palit ato is 1.65 billion dollars. So katong nga panahon instant millionaire o billionaire tong tulo ka founder sa YouTube. Kailan naman gibaligya ang YouTube sa Google. So mao to katong tulo ka founder is tag 400 million ilang nakwarta ato no after nila pagbaligya sa YouTube sa Google. So karon ang tag-iya na sa YouTube is ang Google na. No dili na tong tulo ka tao katong atong giingon sa sinugdanan bitaw. So karon sa atong panahon ang YouTube is gibansagan na nga YouTube is the new TV. Mutuo mo ana. Sa ko mutuo ko kay sa YouTube karon halos naa na jud tanan. No bisag unsa imong ipangitaon na sa YouTube nimo makit-an no mga tutorial, educational ug uban pa. Pag based sa history sa YouTube, ang first video nga nakaabot og 1 billion views is katong kanta ni Psy, katong Gangnam Style bitaw. So grabing views ato. Mao toy dahilan nga nadaot na damage ang server or view counter sa YouTube. Mao tong gi-upgrade na pud sa YouTube para maka-accommodate o para ma-count ang mga views na lampas na og billion. Daghan pa yung mga sikat karon nga tao nga nisikat tungod sa YouTube no, mga singer no, sama nila Justin Bieber, Ed Sheeran, Carly Rae Jepsen ug uban pa. So kana sila sa YouTube na sila nagsugod. So naay mangutana ani, kung gibaligya man sa founder sa YouTube ilahang kumpanya dito sa Google, pwede man dala ni pagkakitaan og dako. So kung tubag ana is ingani, pareha ra gud sa istorya sa mga inasal. Kung wala to nila gibaligya, maghulat pa sila og pila pa ka tuig para makuha tong kwarta or amount na gibayad sa ila sa Google.
So katuy lang ng kwarta pag baligyan na sa YouTube, pwede nila to i-reinvest or itukod og lain nga kumpanya. By the way, napunta YouTube no. Pwede mo bisita sa atong YouTube, ang Oy Bisaya channel. So dito atong subscriber is 89 pa kabuok. Kung ganahan mo subscribe dito, okay kayo, no? Magpasalamat pud ta ana. Pero karon sa panahon nato bisag taas na kay ang YouTube, na usa ka platform nga ni usbong, which is kaning TikTok, in which diri ka naga tan-aw. So possible kaning TikTok mo boom na pud ni siya og maayo sa mga sunod na panahon. Kay ang birada sa TikTok is mga video man gihapon. Sige, mao ra to kay magklase pa ko. Salamat sa pagtanaw og bye. Follow for more.